Uy, Miguel, kadugay pa ni Gregorio, oy. Gani sis, asa na ka to si Gregorio oy, nagpaabot ba yata ay. Labi ba kay shot sis ay. Perting dugaya sa ato ang pinakagwapa nga kuan oy kanang best friend. Karon nakadalamig to ba? Kasi ito para na dyan ang mga plano sa akong mga ses. Bantay lang yung si Boy Suman. Sa naurasa sis ba, basit to apa si hang baby boy ron ang ato ang pinakagwapa nga nagdala og kuan kaning atong sana oy. Uy, unsa na orasa sis oh? Basit to apa si ang baby boy ba? Lagi sis, uy, igat ba kayo to? Aniya na sila, nagpaabot na. Pagkapit na mong ngit-ngit, sige ligo na. Hi, Miguel! Hi sis. Hi, Lando! Hello sis. Sis, siya kay ha, napaabot mo sa kuha kay... Dugay ka nakapalit og tuba akong boylet. Uy, my God! Kita palabot no, nga nasiruhan dito kay Boy Suman. Ako na ba gasto niya, wata ka score niya. O, imo hala sis Lando, pag shot diha. Kay para wala imong kaulaw. Day lang kaunya Boy Suman, buga jud kaunya. Tinoo. Imo ha Miguel. Tagay diha Miguel. Uy, sure ka sis nga mo ni si Boy Suman? Uy, ako ba itong Yordirag bali 500 nga suman no? Di ko palabot nga, di ta maka-score sa yaha. Kay katong niagi na, kasibat siya na, nahubog ta. Boom! Iyo tama jud. Asa dito si Dolpo sis? Ay, kabalo baya ka no? Natukan sa suman ni Boy Suman, gitong sel. Grabe sis oy. Kumusta si Jeric ses? Ay kalibanga, preso man ko ni ba. Bantog po di ay. Ay, asa man si Raul ses? Di ba ingon siya mo ni siya diri mo shot daw siya tuba. Ay, busy to siya hang kuan kay kuan ba to siya kanang kuan sa STL. Sir. Sige ses, kaya samtang paabot na ni Boy Suman, mag-party-party sa ta ninyo no, magalak-kalak ta ninyo. Sige, mag-shot sa ta. Tagay. Party-party ta ninyo ses. Baka na dyan si Boy Suman ron. Boy Suman! Suman mo riha, perting lamia, klase-klase pamili ra. Suman balanghoy malagit kamote, ikaw na bahala dira makatilaw ka ani mo silirap imong mata. Suman mo riha, suman. Yo. Ano na si Boy Suman? 500 ba akong gi-order ato? Boom! Ano si Boy Suman sis? Sure, asa naman? Suman na, suman. Suman na. May Boy Suman Midali na Boy Suman? Ipaabot na si kanamo. Ay, asa naman ganina naman pinabot ninyo. Bayad sa wala dagan surya. Ako labi ka excited. Excited naman yung kayo mo. Kadugay ko may pa-order sa Boy Suman ko to. Noon sa naman taon mo bago ta magkalimtan na nga udto na ba kayo bayad sa. Wala problema. Kailangan Ay, may no, problema ano, Boy wala Suman dayo. Dara Boy Suman. Ayo kay naanada mo, habi na ako pagdugayon pa ninyo ba? Dara yung order oh. Matik na bali kuan, bali kininto sa suman. Sure ka nga kinitos na tanan? Sure ni no unsa naman tanoy. Gimi. Giming nga pa ako si mo Suman Boy Suman ay. Nganong humok man himong Suman Boy Suman? Mumok unya na mo gahi depende sa panahon. Tutukan niyo ba Suman? Ito sa ulo na suman unsa naman tao mo. Imo man na basic principle wala na to. Gani. Ako ba Tama ka mo pulutan. Gusto sa imo Suman. Ses. Yum. Oh Miguel, ikaw Miguel. Shot sa Miguel. Bunyaw mi kuan Oh, nya, di lang ako magdugay kay napa ko pandeliveran. May bilin ako na balik ko na pala 500 na suman. Shot Mauna sa ako. siguro Boy Suman. Uy. Shot. Dito po sa mua. Uy, kay total daghan pud bitaw may gipat kanang Suman si mo nga bali 500 charo wa ka kakuta shot sa. Sige, sige, respetuhan na mo. Respetuhan na mo, shot. Abi pala, hindi na mo respetar ang mga customer. Ah! Puti ka may natuba na. Hasang lamia ba?
Ay sa siguro pagdali boy suman. Sayawi sa siguro mi uy, pampainit sa panahon ba. Ito boy suman. Sayaw. Wa may problema na basta you know the drill na ha. Isa ka sayaw na ako, kwarta jud na dito. O karong adlaw 1,000 akong sayaw. Wa mo ko sa mood mo sayaw ron. 1,000. Ha? Sa kalibo, Jod? 1,000. Wa mo 1,000. Di ta mo masayaw. Tagay na sis. Tagay na Sayaw sis. sa. Sayaw sa. Sayaw di lagi ko mo sayaw basta way kwarta. Sige. Sayaw ha, basta. Susayaw Tara, na. kalibo. Mo ni akong giulat. Bad boy naman ko ron. And money down man mo. Sayawan ta mo. Fair man ko sa tanan akong customer. Sa. Grabe yung driver man naglamit jud yung shot diri ano pero kanang di lagi ko magdugay bay, kung magdugay pag diri bay siguro mapangwartahan sa tamo. Di ko ganahan bay, di ako sa inyo wartag mga kuan. Kantay bi akong tan-aw sa tanan ako customer. Muna lang ko ha. Ayaw sa boy suman. Paduna ba mong kauban? Paingon yung kauban. Wala ko'y labot yung kauban. Nung pasin ako dagan bakul deliveran. Muna ra ko. Siyang taon eh. Tigsa boy suman. Nana mong kauban oh, nabot na. Ano siya ba oh? Gregory mo na yung giulat na barkada? Oo, mo. Say pangalan ni mo miga. Cindy. Umutag kindi ah. Kanang dapli na gud Gregorio. Dapli Gregorio bi palingkuran ninyo amiga. Musan man ta amiga. Amiga ni kuan. Di ako. Ako naman nag-adjust ani ron. Ako umatang gasto. Ako umatang tuba. Ang suman. Kuha ni mo Cindy no. Ikaw di pinakagwapa nilang amiga di ay. Di, uy, tagang ikaw insecurity sa Insecurity sa lawas? Napaka-insecurity sa mong lawas na perfect ni mo ha? Kanang atagi daw og sambo sa insecurity sa mong lawas. Imposible man ba naka-insecurity sa mong lawas? Kanang bilbil ni mo? Mauna pinaka-sexy na ako nakita karong adlaw. Mo na parte sa mong lawas ng lami kay higdaan ba? Grabe ni si boy suman. Wa mo rin inana pag insert niya ba? Pag-abot sa chicks. Nana da dayon. Tay lang din si boy suman. Kanang Cindy nakakaon nakagsuman Cindy. Wala ra ba? Wala pa kakakaog suman. Ya, pati lawag suman niya, oh. Patilawag suman? Anda makamutilawag suman Cindy ka na shot sa Cindy. Shot sa araw na kay ka na kusog ba makaon sa konsuman ba? At least ba di ka kayong makulbaan ba kay lain ra ba ni first time makakaon sa konsuman kay mo? Makulbaan ba? Shot ay kaulaw para na kay confidence ba? Sige, uy, misay ko mo. Sus ka ko pa nga na, imubigay jud ko makaon siyang suman. Siyempre. Ah! Mo ni akong gusto sa babae ka nang kusog mo shot ba? Pag sweet-sweet sa katabangan, B, nanimalan ako ay. Mo ni bad girl. Habag ulan tabo. Gapunta ka score kay boy suman. Nag-eget naman na ko ay. Wala pa ko ka-score ka boy suman. Ano bitaw ko ninyo, ay padtua. Ama manggod mo sis. Ingo manggigipani si Cindy Dirigo. Awa, wala nung tak-score kay boy suman noon. Pug na lang noon ta. Lagi sis oy, sa mukhang Cindy oy. Di ba lang do? Mas kuhapa man ko ni Cindy. Tutira may nag-agi ato. Kung palawasay lang, sas, pahamisay. Tingin to ka daog sa kuha, oy.
Dirita pa daplin ta palayo na ta dito sila ha. So total nakakwarta naman ko dito ah. Boom! Include my baby bad girl. Na murag layo-layo ning dito sila. May isa ako di abi. Sumatotal. Kita ramen jud diri ah. May isa to di abi. Asa to uy? Unsa pa may dugayan? Uy nga, naa naman ta diri. Awan na daghang langay. Paisahan ako di ba? De, promise. I'll be gentle, baby bad girl. Boom! Ikaw bala, bad boy suman. Uy, unsa ka? Mali man niya to Cindy. Kanang dala ra man ni sa kubuga to Dili ko gusto na maabot pa sa punto na mapasakitan ta ka maong samtang sayo pa undangon na nato ning duha. Kay hubog raman ta. Di man ni gugma. Although I found you so attractive, pero my heart still belong to someone else. Sorry Cindy. Hoy! Yung jacket! Heartbreaker!